karon sa may mga bayabas guys oh. Fresh from the farm ang bayabas, napay mga amigas. Yan. Tapos na yung mga mais sa gilid. Diba? Lahi kayo. Nga mga bunga. Ano na akong lunch? Lahi kayo siya. A few moments later. Guys, na namin nakita tambo. So, sa mga wala kaila kung saan tambo, ano siya oh. Yan, kare. Tambo siya. Gusto na siya, dabong na siya. Yung tambo, kare. Nagulay na siya guys, lamin na siya butang gata. Then naay subak na bulad o naay saluyot. Nandito na siya. Yung nga kutsilyo kay pang slice ka ano. Munang dabong guys. Wow. Hindi na Yan. Kawayan na siya guys, oh kawayan. Ngayon dabong guys, tanggalan nila ang panit nila. Tapos tanggalin ko guys, kiming oh, arte guys katanan. papabaya. Sana na. Magmukbang na po niyan eh. Kaya, may tubig dumi guys, may sapa. Sapa. Sapa, dyan. Dami kayong tubig guys, oh, tinaw kayo siya. Nalingumi draw niya guys. Napala dito, dalawa na siya, bali nag-split ang sapa guys. Diri o dito sa pikas. Ito, sapa dito na dito guys. Rugtong na niya. Tapos ginampihan na mo ang dabong. Tawanan nyo guys, magbitay akong pamangkin oh. Oh. Kaliguan na kayo ko din. O, nako'y dala extra t-shirt. Ako na t-shirt. Kauban. Pagi ka ng tubig oh. Vince, sa ka lalom dala Vince? Magpa sa tao? Lalom daw. Uy, oh. Dire may mga on guys oh. Amuhang lansunis kay nahulog sa pangitang gulay. Kay ulay na lansunis, nahurot na. Wala diri guys ang napon. Don't fight me guys. Yan, mawala na masudan. Uy, mga anak ko dali, dali. Now let's start. Yan, ako kayong hamal angel. Go Brad, hingit Brad. Na. Lama. No! Muna mga audience. May mga audience may mga fans may sa among ubats. Sige na Vince! Guys, nalamig diri, maligo nami. Yan ako mga kauban. Jel! Hi! Hi! Sige na, ligo na mo. Sarap yung tubig. Hi! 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 Mga model. Mga model. Two hours later. Nami diri karon sa Nami diri karon guys, mangita mig pako paki-google na lang. Ikapoy lang mag-vlogger ba? Ikaw ko'y mag-vlog. Ikaw muna magbahala mag-control. Para nakakuha siya pako oh. Pakita Brad. Yan. Pero gusto ko katong nag-akwan pa siya, anak po siya. Parang sunahan pa oh, itong mga kwan. Di daliin ninyo. Restrikta ba? Yung sapa mo po diri oh. Ano Brad oh. Kita mig pako kay gulayon, butangan tambo, butangan or bulad. Ay, kalami. Kalami. Wala ko'y makita na pako. Ay, makita pagig ka nga.
sariling pagkakamali. Hoy, sana yung ginapang wadra. Hoy, hoy. Kami nakukuha ito sa vlog. Bani, Focus ko na ito. lisod kaya akong part diri guys. Nagapag suko ba? Lisod kaya akong papel diri sa Karinga Escapade. Ari brad oh. Guys, nakakuha ko isa. I'm so proud of myself. Diyos ko, Lord. Pura gaba. Tabangin ninyo siya. Wala pa siya nakita oh. Gabi ba yung mata brad oy? Tamoy tuguti. Tamoy tuguti. Kaago. Jel, sana Jel. Pako siya, pako. Ay, pako dahil na. Sabi na ko nag-iba ng Pakwa. pangalan. Pakwa. Pakwa? Okay, kwa. Basta nga lang, brad, dagan alas-alas, brad. Murag hasyendera lang, kapang harvest sa iyo. Hasyendera ka kapang harvest sa ilang mga tanom. Mga anak niya no, nung bubong. Asa daghan pa ko diriga. Dito sa unahan? Dito sa unahan, brad. Dito daw sa unahan. Ay, naagi, oh. Paghinay lang ba? O, mga kwan. Wala akong Uy, ulan na agyan dito, kay nanay yung kanal. Oo. Tangina mo, ginagawa mo. Ano, gupod mo takabungol nga tao. Aray. Hi sa akong vlog. Anak ka mo ng bubong? Anak mo namang bubong? Magsuon mo dua? Magpinsan. So guys, naghatag sila direksyon ko itong mga bata kung asa daw ang daghan na paku diri. So, adto ta dito guys, mag-adto ta dito sa may pakuhan. Ina mo, So, ginagawa. tara, sabayan ko ninyo. Bana. Pako ang pangitaan, di bana. Ang isa na ko kauban guys, kato na ulahi, nangitag bana, imbis pako ang pangitaon. Ay, abalong, oh, dali. So guys, duwa ang purpose na mo diri karon. Muna nga abalong guys, so ginahimo ni siyang gata lang Japon. Ang paksiw, pwede ay ang abalong. Ang mga panglundog ba, mo pa nang mauna. Sige. Langga! Langga! Char, laga lang Japon. Alas na siya. So guys, comment down below kung nakakita mo sa husband niya. Kasi pag balik nito diri brad ba, puno na yung bag brad, pakutanan. Sagbot na lang siya tanan-tanan. Wala dito nakita niya ulay diri. Langga mo. Anaw ni mo sa vlog ba? Langga! Kung kami gid nila linlin gabi to among pangwa ba. Gabi gid mo. Gabi. Damo may pakudri oh. Gusto lang kay nakawaan na magud nila good. Ano dyan ah? Oh. Guys, another nakakita na pud ko isa. Isang bayan lang. Tama na guys, kapoy na ko akong kamot. Guys, nami diri sa maisan, nami diri sa taas guys. Tanawang view. Langga. Guys, nami diri sa Napnapo, nakabalik nami. So nami diri sa balay sa akong uncle guys. May dala na kapi kay mga pimi, kay nagaulan. Naptan mig ulan guys. Tapos na diri among kuha na ano. Yan, among kuha na pako. From the farm. Ikapoy mo? Kain kami. Ugas ito mga kanong. Kakain kami mo. Hudas mo na ako ng plato. So, diri mi guys, akong balay rin sa akong uncle. Diri sa Napnapo. Brad, tanaw ko nawang brad, amis kayo. Wala ka pulse. So mga peace mi guys, mag-init sa mig tubig. Thank you for watching. Bye-bye. Hi guys, so naana ko diri karon sa among balay. So napilian na mo amo ang gulay nga nakuha guys. So mo na yung abalong guys oh. Katong sa may gabi gud ganina guys, so akong ipakita. So kani pod ang pako guys, amo ang ginapilian sa akong papa. Kaya mo ang gataan karon guys para pang sudan mo pang dinner. Libre na mo sudan guys. So gataan ako ni siya. Ano ko'y lubi na prepare na ang gata. So thank you for watching guys. Sana nag-enjoy kayo. Bye-bye.